Kita nagatigom sa ngalan sa mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, maginusol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, nga nakalapas akong dakong uyamot sa hunahuna sa pulog sa buhat, o sa wala pagwa sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Sa kahit
Mag-ampo kita. O Dios nga gamhanan, puna ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugangi ang among pagtuo og sa imong walay puas nga pag-amuma, bantayi ang tanan maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa basahon ni Sirach. Anak, pagpaubos diha sa tanan mong buhaton, ug ang mga tao malipay niini, labaw pa kay sa mga gasa. Sa magkadako ikaw tao, kinahanglan nga labi kang magpaubos. Unya ang Ginoo mahimuot kanimo. Ang gahom sa Ginoo dako, ug mapasidunggan siya kanila nga mga mapaubsanon. Walay sulbad alang sa mga problema nga ilaha sa mga tao nga mapahitason. Ang kadautan migamot na diha kanila. Ang makinaadmanon nga mga tao makakaton gikan sa mga sanglitanan ug mga pasumbingay. Mamati sila pag-ayo, kay buot man sila makakaton. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy anan ang kabus. O Diyos, sa imong kaayo, imong gibuhatag puloy anan ang kabus. Ang matarong nagasadya ug nagalukso sa kalipay at ubangan sa Dios. Nalipay sila ug nagasadya. Awiti ang Dios, awitig pagdaig ang iyang ngalan. Ang iyang ngalan, mao ang Ginoo. Ang amahan sa mga ilog ug tigpanalipod sa mga balong. Mao ang Dios diha sa iyang balaang puloy anan. Ang Dios nagahatag og puloy anan sa mga biniyaan. Gipagulan niyang mga pinilanggo ngadto sa kagawasan.
hatag daghang ulan ang imong kabilin. Himong giuli ang yuta diha sa kininahimong aron. Ang imong mga panon sa kahayupan nagapuyo niini. Sa imong kayo, Dios, gitagana mo kini alang sa mga kabus. O Dios, sa imong kaayo, imo gibuhatag puloy anan ang kabus. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Kay wala kamo muduol sa usa ka butang nga mahikap ninyo sa nagdilaab nga kalayo didto sa bukid sa Sinai, sa kangitngit, sa kangiog ug sa bagyo, sa lanog sa trompeta ug sa usa ka tingog sama sa gibuhat sa mga Israelita. Sa pagkadungog sa mga Israelita sa maong tingog, nangalyupo sila sa Dios nga mohunong naunta ang maong tingog. Hinunua ang giduol ninyo, mao ang bukid sa Sion, ug ang syudad sa buhing Dios, ang langitnong Jerusalem, uban sa linibo ka mga anghel niini. Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga kamagulangang anak, kansang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Miduol kamo sa Dios, ang maghuhukom sa tanang tao, ug sa mga espiritu, sa mga matarong nga nahimpit na. Miduol kamo kang Jesus, nga maoy tigpataliwala sa bag-ong kasabutan, ug ngadto sa gisablig nga dugo nga nagpaila sa mas maayong mga butang kaysa dugo ni Abel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Marausap kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayan ikaw, O Ginoo. Usa niya na kaadlawang ipapahulay miyadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang pariseo aron mukaon, ug ang mga tawo naniid pag-ayaw kaniya. Namatikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kan-anan. Busay ang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan.
Kung dapiton kadgani kamo pagtambong sa usaga kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan kay tingali unyay may laing ninapit nga labi pang importante kay kanimo. Ug ang nagdapit kaninyong duha muduol ug mingon kanimo, siya'y palingkura diha. Unya maulawan ka og mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua kung dapiton ka at tulingkod sa labing ubos nga dapit aron nagdapit kanimo muduol og mingon, higala balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon ini kapasidunggan ka at ubangan sa tanang dinapit kay kadtong mapataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Unya mingon sa Jesus sa dapit kaniya, kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala o ang imong mga igsoon o ang imong mga paryente o ang mga dato mong mga silingan, kay sila mubalos pagdapit kanimo ug sa ingon niini ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, mao'y dapita ang mga kabus, ang mga bakol, ang mga piang ug ang mga buta, ug mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo. Basdan kara sa Dios ini kabanhaw sa mga matarong. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong hapon kanatong tanan. Ang atong pagbasa karon nagiusa sa usa ka importante kaayong tema, ang pagpaubos. Humility is the way that brings us closer to God, closer to each other, and closer to the truth about ourselves. Sa unang pagbasa, mga kaigsunan, gikan sa libro ni Sirach, gitudluhan kita kung unsa ka kadako, mas magpaubos ka. Ang kalibutan, kasagaran, nagtanaw sa kadako, pinaagi sa titulo, pinaagi sa posisyon, pinaagi sa ranggo. Apan sa mata sa Dios, ang tinuod nga kadako, makita sa kasing-kasing nga kabalo magpaubos. Ang mapainubsanon nga tawo maoy makadawat sa grasya o panalangin. Ang hambugero bisan unsa pa ang iyang naabot, magpabilin nga walay tinuod nga kalipay o katagbawan. Nindot nga ihalimbawa nato ang usa ka inahan sa among kapilya niadto. Wala siya'y titulo, wala siya'y kwarta, o wala siya'y posisyon sa barangay o sa simbahan. Pero siya pirmi makitaan dito sa kapilya. Kada buntag maglimpyo siya sa mga bangko, magtrapo sa mga bangko, magkambyo og tubig sa mga bulag, ug magkuha sa mga basura bisan walay moingon sa iyaha nga buhaton kini or kana. Wala siya'y suhol, wala siya'y pasidungog. Usahay gani, wala siya'y makadungog, di siya makadungog og salamat nay. Apan kabalo ang tanan nga tungod niya ang ilahang o ang amuang kapilya limpyo ug matahom. O kabalo ba mo unsay nahitabo sa iyang lubong na puno ang simbahan. Dili tungod kay sikat kaayo siya o dato kaayo siya, kundili tungod kay ang iyang kinabuhi nahimong halad, ang iyang pagkamapainubsanon o tinuod sa iyang pagserbisyo mao ang nakapadako kaniya sa mata sa Dios o sa katawan. Sa ikaduhang pagbasa gikan sa sulat sa mga Hebreo, gipakita nato ang tinuod nga tumong sa atong kinabuhi. Dili lang ang mga butang nga makita, kundili ang pag-apil sa bag-ong Jerusalem. Dinubanta sa mga santos o sa mga anghel sa presensya sa Dios. Apan, unsaon man nato pagsulod? Dili pinagi sa garbo
o mga dungog nga atong nakolekta sa kalibutan. Dili pinaagi sa atong mga diplomas, dili pinaagi sa atong mga kwarta o titulo. Ang pamaagi mao ang pagpaubos. Ang pag-angkon nga tanang butang nga atong gihuptan karon, grasya lang gikan sa Dios. Ang pagpaubos mao ang tinuod nga pagsalig sa Dios. Kung nagpaubos kita, nagpasabot kini nga gisalikway nato ang pagsalig sa kaugalingon o gidawat nato labi nga si Kristo mao ang tinupdan sa tanan. Ug sa atong ebanghelyo karon gipakita gayud sa atong Ginoong sa Jesucristo kining leksyon pinagi sa usa ka yano nga pananglitan. Samtang siya naa sa usa ka kumbira, nakakita siya sa mga tao nga nangadali-dali pagpili sa ilang lingkuranan, pinakaunang lingkuranan. Murag karong pananglitan, kung naay special event, ang uban gusto na naa sa front row aron makita, pero si Jesus nagpasidaan kung pilion nato ang atong kaugalingon nga ibutang sa taas, basin ipapahawa ta og maulawan kita. Apan kung kabalo ta magpili sa ubos ug dadon ta sa taas, mao'y tinuod nga dungog o kalipay. Kay ang Dios mismo ang nagpasindungog sa mapainubsanon. Kabalo ta lisod ang pagpaubos kung magtan-aw ta sa sukdanan sa kalibutan. Ang kalibutan magtanaw kung kinsa ang sikat, kung kinsa ang dato, kung kinsa ang daghan og achievements, kung kinsa ang naay kusog. Apan ang Dios nagtanaw dili sa physical nga atong natagamtanan diri sa kalibutan, kundi nagtan-aw siya sa atong mga kasing-kasing. Busa ang tinuod nga dako mao ang mapainubsanon nga nag-alagad bisan walay kapalit, bisan wala ta mailhi sa uban. Ang tao nga walay titulo apan matinud-anon nga nagaserbisyo, mas dako pa sa matas, mas dako pa o makitaan ka na sa Ginoo kaysa sa hambugero nga puno sa garbo o pasigarbo. Una, ang among spiritual father nga si San Agustin nag-ingon, do you wish to rise? Begin by descending. You plan a tower that will pierce the clouds, lay first the foundation of humility. Ang pagpaubos, dili kahuyang, kundili kusog. Ang pagpaubos, mao'y ang paagi nga makita sa uban si Kristo sa atong kinabuhi. Karon nga nagsimba kita, unta pangutanon nato ang atong kaugalingon. Gusto ba nato nga tawo makailan nato tungod sa atong garbo o tungod sa atong mapainubsanon? Hinumdumi ang kalibutan, mahimong malimot sa atong dungog, apan ang Dios dili malimot sa atong pagpaubos. Bisan gamay rata sa mata sa kalibutan, dako kita sa mata sa Dios kung magpainubsanon ta. Ug mao kini ang makahatag kanato og tinuod nga kalipay. Hinaot mga kaigsunan nga atong pagsimba karon, magtudlo nato nga magdala og kasing-kasing nga mapainubsanon og malumo aron sa matag adlaw makita sa uban ang kahayag ni Kristo sa atong kinabuhi. Amen. Palihog manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao,
Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Nagkatigom kita agig pagtuman sa sugod sa Dios sa pagpangitag bag-ong mga paagi sa pagdiskubre sa iyang kabubuton dinhi sa atong kinabuhi. Mudangop kita kaniya diya sa pagampo sa pag-ingon. Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang Espiritu sa Dios maghimo sa simbahan isip propitanhong tingog ngadto sa kalibutan diha sa iyang kanunayng pagtuboy sa mga mithi sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mas adunahang mga nasod muhunong sa ilang hinakog nga mga interes, hinuon magkat-on sila sa pagpaambit sa ilang bahandi ngadto sa mga kabos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga sila nga gibihag o nabilanggo sa dili makiangayong paagi, magpabiling ligon sa ilang paglaom, aron makabaton sila sa ilang kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug nanag-antos, mga idaran, mga nahingawa ug mahadlukon, ug sila nga nag-inusara, makasinati sa walay sukod nga gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Dungga dungga ang among mga pag-ampo. Nga imontang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of St. Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makatagamtam na sa kalipay ug sa kalinawng tunhay didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Mapuangorong Dios, naghangyo kami nga imong dungkon ang among mga pag-ampo ug itugot nga mahimo kaming mas suod kanimo matag adlaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginawang sakrisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayo pagimaya siyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, kining santos nga misa magdala unta nga rin nga kanamo sa imong panalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisad nga kaluwasan kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Marausap kanina. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayong ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga ang among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo, hinuon hawa sa sala aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya pinagi sa among pagsukol apan naiuli kini kanamo pinagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu, aron magpasantos nining mga hagasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan. O miingon, dawat kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan. Ug miingon, dawat kini og pag-inom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga salama pasaylo. Buhata kini aron pagandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, uban ni Jose among Obispong tagdumala, ug sa tanang mga pari ug mga relihiyoso. Hinamdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. O ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga katuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, guban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan na kanimo, makagagahong nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, hangtod ng dungogong himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, karon mag-ampo kita samahan natong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo ni imong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalaro namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, upasaylua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa panulay, inunualawa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahilikay kami kanunay sa salaog, mahilayo sa tanang kasamog, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panyapon sa Ginoo. Ginoo, di ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang umamayo ako. Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Magligo nun ta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma, aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaiksuunan, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko inyong mga ulo para sa gasa. Ginoo, panalangini ang imong katawhan o santusa sila aron sa paglikay nila sa dautan, makakaplag sila diha kanimo sa katumanan sa ilang mga tinguha, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo mukuntad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Nahalad ng misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa